Hi mga tita, this is the part 2 of our Bangkok trip. Kung wala pa mo kakita sa part 1, go na tanawa kay para you will know how to get here in Terminal 21, Rama 3. Pagsulod ka na sa Terminal 21 guys, katong boat mauto ang first ni mo makita. Ug si Adam gusto na dayon siya maglakaw-lakaw. Nakaanhimi din nga floor kay English Village. So tanan nimong makita din nga decoration is related to England. Since wala pa nakaadto si Adam sa England, apil pod iyang mami, dinhi na lang mimo anhi. Pagkakita ni Adam sa choo-choo train, di na siya magduha-duha, mulakaw na siya og iya pang i-check. Ang akong mga tita nangita og kananan kay gigutom na daw sila. Si mami di ay. Ang ilahang ipangita ang Yoshinoya nga paborito nilang kananan dito sa Old Terminal 21. Ang problema mga tita, wala nila nakita. Nanaog na lang si Adam sa ground floor. Pag naog na mo mga tita, nakita na mo ang boat ni Jack Sparrow. Naadito ang mga treasure. Ang mga decorations din sa ground floor related sa water or sea life creatures. Naadri ang mga treasure ni Jack Sparrow, parrot, og naapoy mga shark nga gibitay, naapo jud dolphins. Ilaha ganing toiletry guys, amazing kaayo ang decorations. Mao gyud ni akong ganahan sa Terminal 21 kay ilahang mga toilet is very clean and very entertaining. Ang entrance sa ilahang toilet, makita nimo daghan kayong mga surfboard. Naapa jud dolphin. Si Adam lingaw kaayo siya sa dolphin guys. Kaya ang dolphin murag nigawa siya sa water. But guys, di mo mailhan nga toilet din dapita. Kay nindot kaayo ilahang decorations. Sana all ingon ani ka nindot tanan kasilyas. Nang lakaw na pud mi og si Adam ni hangyo og ice cream. Pero sakit kay sa bulsa ang ilang ice cream guys. Isa lang ka cone. 100 baht na hapit. Pero sige lang kay talag saraman si Adam makalugsong din dapita. Sa among paglakaw-lakaw, si Adam nakakita og dagko kayong balloons. Ug nakakita po siya og horse. Gusto daw siya musakay. Dili dai ni carousel ang iyang gisakyan nga horse. So, dili dyan ni siya molihok. Bisan og dili mo lihok, si Adam enjoy gihapon. Tungod sa ka-enjoy ni Adam, nalimtanan niya ang iyang nap time. Gitry na inako si Adam og patulog pero murag wala siya plano matulog no. Kaya daghan kaya siya makita nga interesting kaayo. Apil na ang mga decorations nga nindot jud. Kagigutom naman mi guys ug wala na mo nakita ang Yoshinoya din hinapod mi sa yayo Gusto daw sila mo kaon og Japanese food. Si Adam ready to eat na pud siya. Kagigutom na di ay pod. Wala na day namo na videohan among pagkaon guys tungod sa kagutom. Si Adam after kaon nakatulog na pud siya. Gikapoy na siguro og nilaag. And for dessert, kaning mga strawberry lami kaayo po niton og kanon. Wala namin nagduga dito sa Terminal 21 kay we have to go back to Bayuk Hotel kay kuhaon namo among mga baggage og we have to meet up ang amo ang friend dito. Thank you for watching!